Hello Filipinas! Maibunta ka na ito tanan. Usa na pud kaadlaw nga ato ang natagbo karong taknaa. Ug pasalamat kita kay buhi pa kita, napagitay kusog, makabuka pa sa sa maba, sa tong mata, makastorya pa ta. Meaning aduna patay dako nga panahon sa pagbuhat sa unsa man ang sakto samtang napakita diri sa kalibutan. Good morning. So, ang ngayon dyan nato, guys, nga hinunaon nga ang adlaw chances ka na nga gihatag sa tua aron kita magbuhat og maayong mga butang ngadto sa ubang tao ug ngadto usab sa ato ang Ginoo. Suportahan nato iyang ministro ug aron kita mulambo sa ato kinabuhi ug for sure. Remember, nga kita sa kalibutan any moment mo taliwan ta. Pero tungod sa grasya sa Ginoo gitagaan pa kita niyang mission, ano na pitay mission, nga ano na buhi pa kita, mission nga ato ang pagabuhaton kada adlaw. So ayaw saya nga ang adlaw buhata kini para sa ikayo sa uban o para may maya ato ang magbubuhat, magsasangkap ang buhi nga Dios walilain. Okay, naglantaw na ito kada adlaw ang Ginoo. May buntag ka na tanan.